Fon Morales and then my partner sa nako diri si Randy Tayad. Asap kita ha. Always say April unahon ta gyud ang atong pagampo ug pagpanalangin ngadto sa atong labaw magagahom. Thank you kay Lord sa imong gihatag kanamong grasya matag adlaw ug ang kalinaw sa tibok kalibutan among gipangandoy. Ihatag diri sab kanamo Lord. Thank you kayo. Bueno, ang suwatan po ko itong hatagan o pagtagad, no? Pinadakan sa kalalaki nga magpatago lang sa nga Pancho. Kinigibatan o doon sa radyo ni Ray Arellano. Kaiksunan ang atong sender, si Pancho. Kini akong sugilanon, may tungo ni pabahin ni sa akong kahimtang karon. Nadala hindi ko sa mga panghitabo ba? Pero aron inyo masayra ng akong sugilanon, ino ko niya ani pagsugod ang tanan. This land is mine. God gave this land to me. This brave and gentle land to me. And when the morning sun rivers rills on plain, then I see a land where children can run free. So take my hand and walk this land with me. And walk this lovely land with me. Though I'm just a man, when you're by my side, with the help of God, I know I can be strong. Though I'm just... Nawa man ko. Oh, saktor din. Nawa ko linyaw eh. Oh, saktor to pagkanta eh. Dahan na to. Bahala na lang. Kung manaway sila, okay ra. Saktor, dahan na to na ko. Sa to'y title lang yung kanta. Noon sa mga diha, o ka pul idea kinanta? Kanday, ako nang ikanta ko, bagay ako ang gitimang-timang usim, ining aning Exodus. Exodus. Adlaw na juga magsige kanta-kanta diha. Ato mga silingan, ipulpang na nagpaminaw na imong kanta. Ha? Sapa ka niya, uy! Di ra ba mo tuo? Ang mga silingan nato, nakasag-una lang ko na sa imong kanta, god. Nakasag-una sa lyrics tungod sa pagsigig paminaw nimo kada adlaw. Ano sisad na, oy? Ay, kabala ka rin. Na ako'y kikumpos ang kanta. Makauyo lagi ka rin eh. Pero, wa pa lang mahuman. Sa mga kanta, ha? Kwan, wa pa lagi title sa libog pa ko. Ay nalang anak Pancho, eh. Kay una sa tanan, kung ikay mo kanta, anak, layo ragid ka ayo. Layo na nga musikat. Layo ras tuno. Diyosan ni mo rin, uy. Pangita na laglaing kalingawan ni mo, eh. Kaysa pagkakaroon, murag nagsaba-saba ragid ka diha. Ay, murag na kaminos mangyuk ka sa akong tingog, day. Wa ko makaminos. Wa gyud ko kuyon. Kasi ko, di na lang ko mong kanta ko yung mawali. Kana, mao nay bag-o. Kana, mo'y padayon na. Ha? Ay, guro magkukumituman sa gisulti atong akong amigo, day. Ngonsa? Nga, may potensyal kuno ko, mga mahimong singir. Kisa isulti nimo? Si Kwan, si Kikoy, God Kikoy. Kikoy, katong taga-iskina? Oo, God. Ginuho ko nimo Pancho, eh. Mutuo ka atong tawhana nga bag-o pa man to nagawas rehab. So? Kapraning taon to Pancho, eh. Ambot og naayo na bakaha. Hahay, klaro kaayo. Bag-o to nakagawa sa rehab. May pagkaparinig dito tawanan niya. Wa ka kabantay adto nga buntag sayo, naanas may iskina, magbarog, mainitan, mauwanan, magbarog ra gid na siya.
Mauba? Murag statwa. ba? O mutuo ka ato, Pancho. Murag mas labaw pa kakapraning. Bunga sa ito eh. Naunsa mo sa imong bana? May kaawayan na sad mo. Gituo day siyang kikoy nga bago pa nakagawa sa rehab. Kaya nga naman di ay. Unsa di ay gisulting kikoy niya? Giingnan siya nga may potential siya nga mamahimong singer. Singer man gyud, wa man gyud ang anga. Mao nang mura na hinuon na siya labaw pas praning. Kanang bana nimo ba? Akong tan-aw ana niya no murag matuho-tuoon kayo. Ug unsa isulti na sa tawo mutuo lang dayon. Way hunahuna kung unsa nagisulti o kinsa nang gasulti. Ay, ambot ang tawhana na oy. Pakisultihin na oy. Pasabta aron dili na dalig mailad. Kay na lisod na. Kada kong kabaw mailad lang dayon. Unsa man ang iyang utok bulinaw. Ambot lang ang tawhana nay. Sige lang nay, ako ray mo pasabot ana. Mauna ako. Dali na po kayo kumutuo. Unya to. Pre. Pra. Straight. Pre, Osnek. Straight pa lang, pre. Okay ka. Bilibang rin mo, pre. Kamisa ni gidaan mo buwahan, pre. Natag na ni, kuan, Ate Venus, linga na mo. Di ba? Pwede mambit. Taga Sitio Kawayan. Kalitin ako, pre. Oh, Pairan na to, pre. okay. Labi na kay Samson, pre. Labi na ning balbakuwa sa Nancy's balbakuwa. Oh. Ay, Samson, eh. Ano yun? Dang day Bibi Lariosa. Miet. Bay, miet. Pre. Miet. Hubog naman ko yun. Nangita na sa kanang pares aning sido. Unsay anhing sido, pre. Pre, sido ba? Wamaday mo kay bao nga bago itong matay, no? Hanto ka ron, pre. Hanto ka ron. Wag yung bango kanahan. Ay, namatay na sa pare sido. Ano mo magsulti? Bida sa ninyo. Isultihan taon ninyo. Pre. Recorded by X Thunder Gaming. Ngayon na, pre, ha. Asod mo along si Do, pre. Dili man. Di man. Ano yung sobra man kayo ang imong ipakita, reaksyon ko. Pagkibawa ni mga patay na si Do. Angang! May utang doon ako! Dagpo kay itong utang na ako, pre. Uy! Nasa, di na to, pre. Mau ba? Tinuod, pre. Ito, pre. Tinuod bitaw nga patay na si Do. Ay, sinod, langgay. Usam na siya, napapagaan yung haya. Mau ba? Asa mo yung ngaya, pre? Nas kapilyas, doon sila hagod. Noon sa, milar ba talong gabi? Ang tinuod, nag-uol ko kay nakahuwa mo ito na kwarta si Sido. Unya, milun sabto, niya kumigihimo niyang kumaker. Mga kog yung gisiguro, tinuod ba yun nga patay na siya. Mga pagkagabi na, nagpakuyog yun ko dito sa namatyan. Unya, Kapi na ba? Sana. Yun. To ni ka. Ha? Dito mo ka. Li mo ka haus lungon. Siya gyud di ba? Ay, picture ano daw. sa dahi namatyan na ni pre? Ang inom yun. Ay, kato si Kwan, si Do, pre, no? Nagipasidan, to siya nga. Di, na, painom nun. Pero kaya mo ko, noon sa, mainom ang yun. Inom yun na siya, sa utang na, di ba yun? Yun. Tinoon na pre. Ano mag yun? Nya gawa to sana pre. Sabi mo, gawa sa nang inom. Gisulti ang Diyos mo nag-an pre. Nga. Si Madam Suwaki ba? Asan to? Tumbayot mo na kan ba? Mo ba? Oh? Yung sa tagaan, pre. Giingnan siya nga. Kutob lang ka sa bado. Makutob lang ka tayo pag sa bado buntag. Porbida ba nag-anal hindi kayo? Mau ba pre? Oo. Pag pamahaw niya, patay din. Aman, maminaw. Mura ako umigo ka to Bernardino. Bernardino, taglag, do ka to. Pero buhi, magyapon, pre. Patyo to to. Asa to pre, asa to. Bernardino, good. Bernardino Eliseo. What ito Mercedes kan pre? Pero, pre. Tinuod yun ang panag-ani, Hmm. Madam Swaki, pre. Patay yun siya Ngingin na. pagkasabado sa Ngingin. buntag, pre.
May gani kay nakapamahaw siya daan, pre. Ah, At least ngigal. busog siya sa Ngigal yung kamatayon. nag-ana. Busog siya kamatayon. Oh, tinuod. Tinuod, pre. Ay, kuya, ka naman Tinuod, dagan pre. madam swaki. Gilgi ka na. Unya, kamu, ano nga mo patagan? Wala, pre. Para di may stress ba? Kailain, pag may bawo, taga patay nito, pilakadlaw lang. Mas mayo ng wata, baka nang pinakalit ba? Pero mas nindot na may bawo ta, pre. Pero makapanganda mo to. Ako din lang, koy. Di koy. Bahala na. Oh. Tao, talawan mo. Taklukan mo sa inyong kamatayon kung mauna. Hindi ka madulog ba tayo, pre? Be. Oh. Kuan, nga nung madlong ko kung ang kitang tanan, ay tumugit na paingon. Kamatayon naman yung gihapon na tundulngan. Mau sa no? Ang sakto sa kapila. Kuyog ka ninyo, be. Ha? Kanam na ang inyong kingobi sa magpatagaan ko. Asam lang ba sa Madam Swaki? Oo. Premier, pre. Silingan na sila, pre. Kuyugi ko, premiot, kay magpatagaan ko. Kita tulong ko yun daw, ay problema. Asa ka dong? At ko sa ilang paremiyo day, na ako'y tuyo. Sa may tuyo ni mo? Alam ko ko'y tuyo dito. Bahin ba sa trabaho? Magandali na ko na balik ko na yun. Sige, maghuwat ko ni mo sa panihapon ha. Giday, giday. Mau ni pre. Mau ni bahay madam swaki. Mao ba? Naaka siya. Pre na asabad do maron. Kadiyat noktok ta. Kadiyot lang na, ana. Uy, upag ganito ka panuktok, pre. Di ba naman siya nga naitaw sa gawas? Oh, mananagaan ko. Unsam nagaan. Dali, suot mo. Tanawa. Nahibaw na ko sa inyong tuyo. Dali, suot mo. Ay. Nabawa siya sa tutuyo, pre. Natural. Nagaan na. Tanong, manood ta. May adlaw madam swaki. Nahibaw ko. Nga adlaw karon. Ug maayo karong adlaw kay may customer ko. May kinidi siyang pagkamaranagaan, Ay pre. lagi kay na. Unsam ko eh. O pa'y tagaan na ng mahitabo. Ang tanan, tabo gina. Ngiga ko din niya sa ha? Kining Madam Swaki, kining ni alagi unta mi kay kining magpatagan mo. Dawa. Ni bawal lagi ka, Madam. Ako pa. Unsa may imong ipatagaan, ha? Kuan ba kining wa ka katagan kung unsay ako ipatagan nimo? Nahibaw ko. Unsa may ipatagan kaya akong taganon? Magpatagan unta ko kung unsa ug ano sa ka ko mamatay ba? Ay, nahibaw na ko. Daan pa lagi yung ko. Oo, lagi. Nahibaw ka? Ako pa. Manandagaan ko. Mao ba? Well, hindi na ko lang ngayon kay basin og mawasya sa akong pananawon, ha? Ako isulti ni mo kung unsa ako magkita, kung unsa, kay nusa ka, mamatay. What? Usa ko na, pre? Pre. Ay tingog. Murag paningot mo ka pre. Ay kinil paningot ya. Kuan pud ka almuot mo, pre? Nahibaw ko. Nahibaw ka nga gialimutan mi? Wa mo gud may electric fan. Di pa ningot pasad kanin ko. Mao ba? Boy, no? Kinsa ka nito yung ani mo? Randy susun. Wani mo matagaan ni Madam? Nahibaw ko sa imo nga. Ako lang kang giklaro. Kaya tingali ba niya kuan? Tingali ba niya limdan ko? Ano sa niyo eh? Klaro lang nimo kay tingali ba kanang Pancho ko nga, Madam. Daan pa lagi Panso. ko. Agaw ni Kuchel Jewel Bidzi sa babag do. Boy, no. Ako to kumaabot na kong singal. Boy, no. Boy, no, Pancho. Ready ka na ba nga magsayod sa imong kamatayon? Usay nga ni? Matot ko, ready ka na ba sa imuhang kamatayon? Kay kundili, akong tag-anon o nahibaw ka ba? Ready na. Daan, pabitaw ko. Tagaan ko na. Tagaan lang ni mo, Madam. Ako pa. Okay.
Sorry di ka naman ka ha. Ako nang insulti ni mo ang bahin sa imong kamatayon ha. Unsa may akong mamatyan. Unsa may Madam Suwaki. Recorded by X Thunder Gaming. Nakita na ko sa kong pananawon ka mamatay ka kay naligsan og tricycle. Mamatay lang ko. Naligsan ko tricycle? Oh, kagaan na ng tricycle? Oh, gikarga man og pison. O niya, dili pa ka mamatay, ana. Okay. Karon, ang gusto nang kong masayod, gusto na kong masayran, kanus ako mamatay. Well, ako nakita diri sa akong panyanawon nga ang imong kinabuhi good for 1 week na lang. Ay, Oo. Good for 1 week na lang. Congratulations! Sige na, makalagaw ka na. Nahatag ko na ang tubak sa imong mga pangutana. Pero Madam Swaki, saan ako pagsiguro nga matinuod ng imong pagpanagna sa akong kinabuhi? Saan ako pagkahibaw man? Araw ka ba to, no? Magbantay ka. Kasi imong pagpauli, dunay mo puspos ni mo. Sige na, makalakaw na ka mo. Kadiyot. Pila may akong hatagan, ani. Uy! Hala. Huwag na kumuda akong pitaka. Mga pitang ingon ko, galakaw na kay ako nang gitag-an nga wa kay ikabayan. Ang nagsailong. Naabot na ko din sa bahay. Huwag man naging puspos ako. Tinuod ka ito mananag ang tumayuta to. Binuang to iya tingali eh. Day? Agay! Usa mo ganun? Muspas mga kalitan ng kaldero na? Anong karon pa man ka ha? Unsa nang orasa? Ingon ko musayo kag uli ha? Hanggaw ka. Agay ko! Buang, tinuod yun ang gitag ni Madam Sawaki nga inig-uli na ko, doon ay mo puspos na ko. Kung na maunga ako asawa, kung mauna, tinuod itong good for 1 week na lang akong kinabuhi. Mauna eh. Mamatay na ko. Mamatay na ko. Ay! Ruska! Pagdali! Atong imong bana kay naghurimentado! Ha? Pero nga naman. Na, mamatay na ko siya, maong mga mong siya! Unsa? Ano man in taong kapansyo? Anong gibuhat man nimo ha? Doon na nakagipang duslak anang imong gidang ice pick. Unya, kasagaran na bas ipang duslak nimo pulos na igos lobot. Mangamugo kay mabatay na ko ba? Sa! Gidakop ko sa mga pulis kay doon naman ko yung nadunggaban ako na igo sa lobot. Unya, dito sa presuhan. Ba't ko makatuog dito sa presuhan kay ang ako unahuna, mamatay ko ni kaugma. Pagkaugma, gidua ako sa mga asawa sa presuhan. Unsa na? Buhi man lagi ka. Ingon ka mamatay kay di ka ugma. Siga pa man lagi ng mata nimo. Mao mo ganin sultis man na nag-andray. Unsa mo kuno imong kamatian? Disgrasya. Mapatay ko nuko kay madigsan ko sa tricycle nga gikargas pison. Unsa ang pagkamatay nimo diha? Kisa may muligis nimo ha? Musuod din ang pison diri sa prisuhan ha? Aron ligsan ka. Hanggaw bes naong nimo. Di na tinuod oy, og tinuod pa na namatay na unta ka. Unya, saan man na ako day? Rapiso naman ako. Mutlan nimo diha, unsaon na nimo? Tabangit ako day. Tabangit ko makagawas ko din eh. Ugma na. Kay ug makagawas ka, basig inigawas nimo maligsan kag pison. Ampo lang ang makakita patag piyansa nimo Pancho. Day. Muna ako problema ron kay nagpada ako atong bayot nga mananagan. Usaon man ako pagkamatay nga, di nga magkusod sa prisuhan. Di man ako kusod o pison dire. Sa ato pa, klaro kayo nga, dili tinuod ang yung gitagan. Karon, usaon man ako ani,
Napriso naman hinuong ko. Malihog na bagay ko ninyo. Kung saan kung kamo pasultihon, Pancho. Halo, Ate Pre! Abra kondisyon na day. Jennifer Bambina. Hello, shout out sa mga mama nga padayong nipalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy per me. Happy. Nagawa sa Don Pepe, mapalit na ang Diamond Food Trade Incorporated, mapalit na ninyo ang Ubi Yema Special Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch. Palit na mo. Okay, happy yung ka. Sama sa Happy Mart, tungan luna, kulot tabunok, ug maktan. Happy yung ka dito kay barator kay mga palit dito nya sama sa mga bata uminom og dut pipi tablia. Happy yung kay ka kay taas ang imong energy di ka baluya bisag unsa nga mga duwa sa eskwelahan mga bata kun makainom lang mo og dun pipi tablia basta dai mga event sa inyo ang eskwelahan inom gimog dun pipi tablia kay para kondisyon kay mo kadunay mga bata nya magbaon-baon po mag tasty fish cracker or di ba yema aubi yema special og Paulitos macaroni crunch mao na. O sa tanang mga tao ni former Kapitan June Ramos, good morning ni Maria Cap. Sa ibang tao na buhat sa mong Miguel Foliar, fertilizer, good morning ni Maria Cap. O sa tanan, po nato mga kaigsuunan sa Toledo. Basta Toledo, Kuya Nick Pipito. Nga ang gigamit karon sa iyong opisina mo nga to ang number 1 nga kape ang Said Panyawan Coffee Mix. Ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Mao ni nindot kay natong imnon ko na atas trabahoan ang kaping matapang kaya kang ipaglaban ang Said Panyawan Coffee Mix. O sa tanang mga tao po dito ng GR Pipito din sa Siyudad Subo. Good morning yung tanan diha. Ta listener daan, good morning ni mo diha ta sa imong mga tao diha. O sa tanang mga tao ni Vice Mayor Choi Asar, sa Ricky Asar, si Ryan Kangki, Ma'am Kasmer Ararao, good morning ninyong tanan, labi na yun sa mga staff ni Kunsyal Frances Espares sa Cebu City. Ang kugihan nga Ang kugihan na tong konsyal din sa Cebu City. O si Pare Alex Tara, Ate Pres. Oo. Pare Alex, kumusta ka diha? Kumusta ka diha, pre? O ang atong amigo sa Bilisan Bohol. Sa Bilisan Bohol si Barangay Kapitan Albert Bompat. Albert Bompat. O sayang Mrs. ni Ma'am Joyce. Ma'am Joyce, og si Oo. Ma'am Nene no rin doon si Ricardo. Hello, ma'am. Og ni Ma'am Faye Bercal, good morning. Og ni Cap Ray Marimon diha sa Liberty. Good morning mo diha Cap diha sa Talibon sa tanang mga sod ni Cap Ray Marimon. Kumusta ka mong tanan diha? Okay, Ate Pres. Okay, og akong pasalamatan kulyat ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain ka ron og Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, kolesterol, katutaas ng sugar. Ayog sipyata pag inom kada adlaw kit. Katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka mo kaon sa imong pamahaw, inumdaan og sa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inig paniudto ni mo maugyapon, usagapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule imong imnon, unay ka mo kaon sa imong paniudto. Maugapon, inig panihapon ni mo sa di pa kamukaon sa mong panihapon. Inom na sa kadaan o sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Og alang na itong na problema aning kidney o UTI, ayaw na magkabala ka. Di na maangay mahadlok tungod kay di na makatambal, makaayo. Anang inyong gibati bahin aning kidney o UTI, tinibaw ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule, imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot haalang sa kidney o UTI,
Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Og sa dili pa di Ate Pres ato kang i-shout out ang tanan natong mga Hi, hello. kaigsuonan. Hello, labi na gyud sa ni-follow sa mga pages sa mga RMN, kini kang attorney Rufil Banyok, sa tanan ni Sir Benji, Ma'am Aida. O sa tanan natong mga kaigsuonan, labi na gyud sa ato mga followers sa Ate Pres. Bitaw. Ni Ate Priscilla Arganas, ni Ate Bambina, Ate Bambina. Tara dito, tara dito, tara. Tara dito, Ate Bambina. Tara, ay. Ay. Onya, ni labi na Ang gyud. shout out ko ni asa kong amiga ni Tina. ang iyang nga siyang vlog bitaw Tina Provinciana. Tina, Provinciana. Oh, Tina. Nya sa mga kakigol sa thank you kayo sa mga ni-follow na to diya, ni-like o ni-share sa to Follow niya, like sa among mga nya labi na gyud sa programa nga tinuod nga mutabang nato ang sumbungan na ni Ma'am Aida o ni Sir Benji. Sir Benji. Follow gyud mo diha kay Nadia. Kang attorney Ato ni Rufil, naamri ang mga tinuod yun nga mga balita, Ate Pres, mga dokumentaryong mga balita ba, na din ha sa programa ni Atty. O ni Atty. Buen Algono. Oo. Nadiha ang among mga programa. Thank you kayo ninyong tanan! Thank you. Unya, ato isang pasalamatan Ate Pres, Oo. ang katong mga tao nga migamit sa to. Number 1 nga plus ang Sedlin Mituel. Thank you yung kayo ninyong tanan. Salamat kamo ang naghimog number 1. Sa tinuod mo ang tang sa panuhot, panaol, pabaol, panakit sa kalawasan. Varicose veins, katol-katol kuto sa kabataan nilikay pagyunta sa dinggi. Kung mugamit ta sa Sedlin Mituel nga nara mabalit sa butika, di ba ba? Shout out ko sa mga followers. Shout out ko sa gagunit sa kamera ni Pagka- Kuya nga si Dodo Kevin. Kevin Perez. Love you, Oo. Kevin. Alam siya, Kuya. Ay, ang uyab, apo magyong Priscilla. Kaila ka. Unsa to? Apo ma Priscilla, kinsa man? Di man mabati. Kuya Kili. Shout out ko! Ako. Bitaw may gala, so butika na gyud na to. Di na ako apil sa Gams. Aril ta sa tinuod nga Ay lang sentiment. shout out si Maricho, si Mading o si Richel. Oh, ay lang to sila kay ay lang wala labot si. Why labot si Maricho? Marso ay lang. Ay lang sa apil ni Sel kay nangisi sige to pagkain ako Why kanang. labot yung anlan di. Oh, Rizal sitog pagkain ako kanang panyawan. Bitaw. Papadyo ko katagtaw ni Alasil. Tagalya ka, ako ipadaron, Ma'am Richel. Nya Gabs, salamat Gabs. O nya Gabs, ato na mapalit to butika Gabs. Wa ganay baligya kadto sa gawas Gabs. Magkakita gali kas gawas anang si liniment oil. Adi, piki gyud na Gabs. Piki. Sa butika na gyud magiging sa butika gyud gibaligya ang tinuod nga seed liniment oil. Wa gyud na baligya sa gawas. Unya, pili sa Gabs arista sa Facebook. Ato sa Facebook nya at bisitahan na to ang page sa Seed Marketing Panyawan Herbals Incorporated Agams. Nya i-type na to Panyawan Herbals may gala. Okay, kalimot ka to i-like ang page diha nya makita niya tanan ang mga genuine seed marketing products. O ang mga panyawan products sa seed marketing mapalit na po na to sa Shopee mga Shopee! idol. Okay. So mabalikan na siya sa Shopee layo ta Shopee ta. O dito ta butika gyud. Sa balikan na mga igsoon Shopee ra gyud butika. Thank you ha. Salamat ha. O nya ato mugli sa tagams kanang atong tigabitan na Gabs. Kato atong mekaniko nga ilikay to sa migo sa nimo Gabs. Si Richard Amili ba? Richard. Okay, may laki kay muayong mga sakinan. Ah. Pagmanbaw yun na siya ganang kuan. Richard yun noon, Gabs. Garata shadow yun nga maayog yun ang imong ipayo. Believe ko ng Richard. May sa niya di sa ang dili na Puras dilo ba? Ang dili Dilo na largo. Ang dili na mayo kadto sara. Dili sa mayo mo presyo. Di. Butan kina. Butan kay Si Rami Colina o si Dodong Camargo pero bigyan natin gamitan. Gams ni text dito si ni Asinio kuno si Bito og Claire tos gawas. Hindi clear og Sir Bito. Thank you kay ninyo na. Salamat kay. kay. Nagpadaan sa sila panyaman ni si Dinimento ni Arsenio og dinili. Arsenio. Thank you. Thank you kayo. Bam! Hello, good morning! Kumusta di ay naminaw na itong naglanog-lanog ang radyo diha sa Sagbayan Public Market, Sagbayan Bohol, labi na sa LG's RTW with Ma'am Nina Mejias and Ma'am Mercy Hukamis, ni Ma'am Gigi ug ni Ma'am Ay Pancho ug Dodo Pancho, Sagbayan Public Market. Salamat kayo ha sa inyong padayon sa inyong pagpaminaw diha sa tumatulong manon sa DYHP. Ang manon sa ni Ma'am Fatima, Erica, Joy, Jason, Ate Guard ug sa mga staff diha sa nila ni Irene, Rina, uban pa diha sa murag bias tar nga silang tindahan nga nag-follow ginato kanunay nga namino nag-monitor. Labi nag-atol silang di off, tibok adlaw sila nag-monitor. Thank you. Og si Mayor Lulot, Bam!
Usa si palido ni Mayor Mayor Lulot, Liebe. Liebe. Oh, si Ma'am Daisy Liebe. Oh, Biura Daisy Liebe. ex-mayor. Ex-mayor. O May ba kayo silang Mga batasan, Arvin, mga buutan kay problema. Katong Kay kuan Mayor, yan. yun man Katong igsoon ni This is Katong igsoon ni kuan. Si Ma'am Alma. Igsoon Ma'am Daisy o katong dagang kayong buwak sa bungkod. Bukid. Ma'am Alma. Ma'am Ma'am Alma. Sir Mama Oh, Alma Sir Alan. Alan Gomez. Gomez. Okay, salamat kayo. Sa celebrity ko jig Bihori Soap ha. Labi na kay bugnaw kay inyong lugar nagpangaligon niyo basig magpanagana mo. Dali alang pagpanabon yan. Now dayon. At least kapanabon ka mo sa celebrity ko jig Bihori Soap with glutathione on papaya extra para magpabilin ko mo hamis puti o gwapa pirmi atong panit ug malikay kita sa mga skin problems ug mga skin diseases o unsa pa diha. Celebrity ko jig Bihori Soap with tatak Sid Marketing. Thank you. Okay, unya mga igsunan kada tuksin mao ni daot sa to blood cells. Ato blood cells mao importante kayo kay mao ni tigatod sa oxygen nutrients ug tubig sa atong kalawasan. Hindi kadaot ini ay sus basakit itang cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, tuguban panatong balatian, constipated tao ingon man kini atong kidney. Mao nang inom gyud kag G-Detox. Usar gyud ka kapsula usa ka oras sa di pa ka mukaon murag maintenance na nato. Kun wa pa kay balatian, pero duna na kay balatian. Kinahanglan nga tulog yung kakainom buntagod to hapon usa ngadto 2 kapsula usa ka oras sa di pa ka mukaon imna na to 8 ngadto sa 12 ka basong tubig matag adlaw. Busa kung gusto ka muagtang ka ng mga toksin sa imong kalawasan nga mahinungdan sa imong balatian no karon lig-on kanuna ito vital organs inom kita matag adlaw og G-Detox Plus herbal capsule ang pinakakusog number 1 kini mo tangtang sa toksin sa tuang kalawasan. Ate Pres, okay, ang sendo na to karong adlaw. kani si Dudong Pancho, Ate Pres. Pancho. Oh, kani si Dudong Pancho na biktima ni siya ba? Kada bang tagaan-tagaan Ate Pres. Ah. Oh, tagaan-tagaan kay kanim sa diyang mabarkada god. Na ako ni nagpatagaan yang amigo. Natagaan na nga duhan lak adlaw, matay 2 adlaw gyud Ate Pres. Namatay, good. Tagaan gyud aning mayor kining Madam Swaki. Kani siya ano patagaan dito, gitagaan siya usak semana lang siya ko Ate Pres karon. Muro siya nangangin ba? Nanabla siya, nunggab siya na tod nga na priso siya. Niya. Kay Usa kusog to sa na- banduman. Usa to na in English Ito lang. ugid siya ga Amok. sa kasimala. Amok sa ba? Amok kanang nangagi. Nakagis. Nangagi limitado. Okay, mga mong lagi sa kay mamatay kuno siya after 1 week. Mao na nga karon na priso siya. Pagdatag sa bado wa man siya mabatay. Hantod karon na siya sa prisuhan. Unya na desisyon na ba Ate Pres? Nga pag kaso-kaso sa korte multiple murder ba to yung mo kay dagdag sa Pero siya gipatugab. patay. Life sentence ang Ala ka. Unsaw na lay. Wala man so. Mao. Sao na ni mo so. Ano ba sa inituo man siya? Uy, in town. Na ko'y paambit lan. Yeah, ba sa ibambi diha babe. Kini ako'y paambit ug mo paminaw, layo gid kaayo, paminaw ha. Yeah, layo bitaw. Sira 11 Ne. versikulo 3. Kun itandi sa kadaghanang mulupad nga mga mananap ang usa ka ligwan. Kailan kag ligwan? Ligwan, murag B, B kanang na B. siya. Ang usa ka ligwan gamay ra gayud kaayo. Apan ang dugos nga hinimo niini mao ang labing tamis sa mga makaon. Pero bao sa kinasakitang mo paak kanang liguan Oh, ba? layor kayo kung gibasa ha. Layo bitaw. Ang umbot pa sabot, dili ni man distil siya. Wala, Dili ni man distil siya og tagaan kay klaro jud kaayo. Yan, tingnan. Klarong tamis ang yang dugos dili pa rin tagaan kay klaro. Bitaw. Kanang tagaan-tagaan mo'y pagaingnon kanang namang ko ibang nga mo di ba ubat na mo ibang tagaan lang ay paagi og baraha. Pero bam, Baraha. taon-taon sa siya ako kanang nakaingog yun siya tinuod bam. Kay Kay gingnan siya sa banagan nga inig-uli mo na mo bunali mo. Nya nabot lang siya sila ha. Wa gyud na bunali ha. Pag-abli sa pultahan, puspusan siya sa asawa. Uy, tinuod ang tagaan. Mo day natakanan. Bunala siya. Bunala siya sa ulo sa asawa. Ituog kita to. Ituog kita siya. May tabo. Mao na, diha bam. Be karon padayon sa imong tagat. ang akong gingon nga layor akong gibasa, katong gingon nga ligwan mo produce og pinakatamis nga honey, akong sabot dili naman ni still taganon kay tinuod gyud pero kanang tagaan malipat pa ta ni ana kay dunay ubang tagan-tagan nga ipaagi pagbaraha. Or alas maigo ha, nya mo pahinungod man kalan kay di ko na ka mo pahinungod dili mo talab. Tinuod di batalab. Oh.
Kaya naalang ko yung silingan at pres. Di kumtuan ang tag-an-tag-an. May adto sila dito sa ilado. Kuan, magyunagidungo. Ang butang ka ng baraha, no? Lain man ang baraha, lain sa teli ang kanang tagaan. Lain sa paagit tingali, anang tagaan-tagaan. Pero kanang baraha, depende sa kanang muguwa. Gawas. Mga baraha, ilang basahon. Puros bastos. Oo. Kanang basahon na nila. Oo, Na may basahon. mabasa na. May nasa mayong basa na, Oo. pero di yun na ni mo tuhuan. Dili kituhuan. Pasasalot ako lang. Pero kaari kasi nga mananaga, na siya sa Old Testament, ay sa New Testament. Yeah. Kato bitong gospel at Domingo nga. Domingo ba to? Sabado ko to na nga, kanang magtutudlo, naalagi na nagka dito Ah, sa nga, atong bisang Sabado. dili na to sakop. Ah. Muto nga Jesus nga, okay lang yung sulti, dili, batok na to, ato na Dili na- kauban. dili na to Ay, kusta. kang Moises dito, ngayon ay nanagkaan dito, naging siyang Joshua nga, pagkagangan na sila, kaya nanagaan sila, di mo sila Dili propeta. ka kuwato, dili si Joshua may kuwan kay si Joshua ato. Nanagan pod nay tao nga niingon ni Moises siya. Nasuya ka ba giingnan Moises nasuya ka ba? Si Joshua to lan. Si Joshua to? Naay ni sumbong nitong Joshua nga naay nanagaan dito. Nya mo tong si Joshua ni sultid to Moises nga santa asing. Mas may gani nga dagang Holy Spirit mo sud nilang mahimo silang propeta di ba lan? Sunaan na ning panagaan apan baliktas mananagaan dili ko musultig kinsa ha. Kanang depende tingali po kinam ko mananagaan kanang gingon og manapi na pwede dili manapi. Manapi. Katong dili manapi nga ako yun ay tabuan mura makatuo ko kay ingko hala akong relo ba nabiyaan diri sa may kuan sa may banyo naligo ko asa man to din ako ana sa balay sa mananagaan mananambal sa Marika diyang gihimrusuhan siya nagkuha sa imong relo nag t-shirt og itom kulot og buhok nga na karon ni barog siya sa kapilya isuso dito sa sala ta insa din nga nagkuha sa relo ni Bambina di ko na butang alas 3 ana siya pagkatataod wan ko na ba paglipot ko kusina ako relo gisabong utos ka ng bisikleta kanang driveras bisikleta siya kulot og buhok ko nagkuha nag-itom og t-shirt be Na tinuod kulot og buhok. kadto taon nagtapong tuwa man didto Sa may kulot og buhok ato. Kanang nanagaan ba? Tingalig na limtan Wag to yun na- nimo bam. Huwag yun ang tuis mga... bisag- Ayaw mga kong Amerikano. inga nga manadagan i-describe niya ang tao dili ko Ah, to tinawag. ana i-describe niya nga mo ni iyang gisulop mo ni iyang now di Si ko Kuan, to. nangawat sa imong kuan, kubutan. Pero ang kanang mga prediction siguro Tingali. kana ka Nostradamus nga Oo. mga prediction usay may tabo man ate pres. Ug dunay Oh. kana bitong mananagan bayot si J Postura. Oh? Nakakuan ba mo ana? Basahon ra niya lan sa iyang baraha. Amo na iyang kuanon pero moingon man dili gyud tingali tanan. Dili Pero tanan, usahay ani Tagap-tagap na. lan Ay, kasi nga sa sinder si Dodong Pancho. ani na lang Pancho og life sentence ka karon imong buhaton mauna lang ni dangob na lang Dios Ginoo kay ningon ang Wala. Ginoo nga mag-uban ako kaninyo hangtod sa kahangturan Kana. ug ningon sad nga ako ang dalan ang kamatuoron ug ang kinabuhi ana na lang aron dili ka malibog Okay. kay katong dahil gitagaan ako Unsa man nimo? Abay natagaan ba eh Na naman. pag-abri ko pa Wa siya magkatagan ate pres. pag Ano ba? pag-abri ko Pag-abri? pa Ah. tuon man gili-ili na ko Ah. wag gyud mo bangon mo itong boy batere Nakawat na ganito naman doon. Kora ko ang puzzle, Tihon.